tinud-anay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, your all-in-one health and wellness partner. Loni Cabarubias Marquez, 51 anyos, sa Lacson, Kalinan, Davao City. Na-diagnose breast cancer, stage 3. At akong tutoy, sige nag-agas ang nana. Nibutog siya diri sa akong nipple. Di ko maduulog tao. Kay pertig bahoa. Pila ka bulan na nako nga lubog. Bayat na ko kaayo. Gamay na lang ko ang pirmahan sa wati. Nag-inom ko og EXL Makabuhay Plus sa pamahaw. Duha sa paniudto, duha panihapon duhay. Pag-abot og tulo ka adlaw, wala na gani agas ang nana. Naulian ko sa EXL Makabuhay Plus capsule. Balik na ko ang lawas. Kami isa ka pamilya mo ano na giinom namo. EXL Makabuhay. Salamat kaayo. Makabuhay! Radyo Birada. Importante, boy! 92.5 Radyo Birada. 92.5 Where hit music lives. This is Radyo Birada FM 92.5. Importante, boy! Kining programaha, bayad nga programa. Unsa man ang mga opinyon sa angkor o programa, kini iya lamang ug walay labot ang management ni ining istasyon. Ladies and gentlemen, the show is about to start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes, magandang umaga Luzon, Visayas ug Mindanao. Welcome sa atong tulumanon, inyong tulumanon, ato tanang tulumanon. Buhay na buhay sa makabuhay. Show. BBM ba? BBM show. Buhay na buhay sa makabuhay. Alright. Ala, sige mga igsoon, mga pinalangga, mga karadyo, mga kabirada, mga kamakabuhay, kung asa man mo karon nabutang sa inyong gihibutangan karon. Stay put, stay tuned, mga igsoon, gumikan kay ani ana gyud ang atuang kabuangan. O ang kawili-wilihan nga programa. Are you ready? Walay lain ang atuang buhay na buhay sa makabuhay. Pinagi ni Birada Wing Kawili. O siyempre pa, diri eksklusibo madugog makita sa atuang istasyon sa Radyo Birada 92.5 sa Mati City. Sa pagtugot ka na sa atuang station manager, Birada Lito Labra. Siyempre pa, miabag ka na to sa atuang nga baragubano magkaroon. Atong kaubanan si Birada Dave, mga igsoon. Busa ka mo diha kung asaman mo karon, himutang. Alas, stay put, mga kabirada, gumikan kaniya na naglawig ng atuang programang Buhay na Buhay sa Makabuhay. Live ta mga igsoon sa tuang Radio Birada Mati. Oo, Radio Birada Mati nga page mga kamakabuhay.
Live ta ninyo makita din ha sa ato nga mga followers. Hala, sige, dayon. Sulod mo dire, sulod. Kaya sugod ang atong live. Kanto mga followers nato din ha. Kanto mga friends, relatives, and other people who are watching right now. Paki-share naman po para naman yung mga kaigan natin, yung mga kakosa nyo, abay makapanood naman sa ating enjoyable show. Diba? So, live punta sa ato ang Bob Radio diha sa Maragusan, mga kabirada. So, mga kamakabuhay, no, ang atong pangutana din ha, early in the morning, naka-EXL Makabuhay Plus na ba mo? Kung wala pa haladagan sa butika, gumikan kay bisag asa nga butika sa inyuhang dapit mga kabirada, available ang atong EXL Makabuhay Plus, mga igsoon. Siyempre, kung doon naman mo'y mga problema din ha, parihata na problema. Kung doon na mo'y utang, utang pa'y na ako ay 5 ka pa. Pero ang ato diha mga igsoon, loyo sa to mga gibang bit-bit diha nga mga problema. Doon na patay katungod nga malipay. Smile ginagmay, gumikan kay pinagi sa pag-smile na to. Ang ato mga wrinkles ma-adjust lang gamay. Natay right nga malipay mga igsoon. Mao na nga smile be, smile. Kana gyud. Oy, ang ato ang papremyo mga igsoon sa ato ang What's in the Box na raw. Oh my goodness ha. Oh my golay ha. 300 pesos na ang ato ang premyo sa What's in the Box. Tanan mga kabirada din ha nga nagtan-aw na minaw, adunay katungod nga mo apil. Pwede gyud maka-apil mga kabirada, naminaw man mo. Ubin ba ka nagtan-aw mo stong live. Doon na mo'y katungod nga pwedeng mo daog sa ato ay nga papremyong 300 pesos karong adlaw. Pag dili ni madaog, dili ni makuha karon, syempre magdagdag magdugang na kada adlaw mga igsoon. Hangtod nga matag-anan gilayon. Pero ang ato pag karong simana dili ni matag-anan, ato ang i-reveal kung unsay sulod para pulihan na po nato og bag-ong ato ang ipatagna mga igsoon. So, niaging simana ni undang ta sa 250 pesos. Wala makuha, dungagan nato ni og papremyo 50, mahimo na karong 300 pesos mga kamakabuhay. Anda ba ang inyuhang cellphone diha? Isuwat na nay tatay. Isulat ang numero ni Birada Wing. Ang 0997-224-3591. Kusog ra tatay. Hinay-hinayo ni Kuya Wing. 0997-224-3591. Siya raw. Napod ang isa ka numero nato nga pwede ninyong tuwagan. Ano niya? Ang 0929-413-0313. 0929-413-0313. Oktobre 10. Oo. 10-10 tagaron. 10 kay ang 10 October man ang 10 unya pizza J's di 10 10-10 10-10 toto. Hala, swerte kay na kang Birada Wing. Doble-doble, duha ka doble. Duha ka J's o duha ka dos. October 10 2022. Alright. Ay, si Tito lagi, Sir Wing, nidagan dayon sa tayaanan. Oy! Wala ba dyan kumiingon taya mo, ha? Adyaw, bizae na, bizae. Okay, di na makahatag kayuhan sa imo, ha? Basta nga to, karon 10-10 tuto. October 10, 2022. Ayan. Maudahin na. Alright, sige, dili na ta. Comment mo mga kining kamakabuhay. No, katong atong mga followers din ha nga nagasulod na sa ato ang live karon ha. Ala, sige, dayon. Unya, ang inyo ha mga pangutana, anything goes under the sun. You have you can ask me. Kay ato ang i-cater. Ako lang ang kining kining pinasahi ni nga programa.
matag pangutana atong tubagon. Pero wa ko paasa sa inyo ha nga ako matubag sa tarong. Basta akong paningkamutag tubag yun. Kung unsa man imong problema, hala sige. Ipadangat ka na sa to nga panag-uban-uban karon. Hilabi na gyud kung doon na kay balatian sa imuhang panglawas. Gumikan kay kining ato ang programa mga kabirada, ato lang ipahibalo diha sa inyo ha nga wala ta manambal. Oo. Wala gid ni manambal mga kabirada. Ang ato lang dire maghatag og impormasyon, maghatag og pagtulunan kabahin sa kahimsog sa atong panglawas. No, doon na tayo mga kaubanan dire nga mga expert niya na, doon na tayo mga medical expert nga kini nga mo explain kabahin sa kana mga impormasyones unsaon nato pagmintinar sa ato ang kahimsog sa atong panglawas. Ilabi na og ang imuha nga gibati karon nagproblema ka, no? Kay makaingon ka unya kang sirwing pero tinaghana na nga mga ospital among gipatambalan. Na nami mga reseta nga gipang palit hangtod karon nagbalik-balik ra nga gibati. Doon na taba kahadiha og mga espesyalista na adatay ospital nagbalhin-balhin gikas private hangtod ibalik og public, nibalik na pud og private, ibalik na pud og public. Gumikan kay nagproblema na lagi unsaon pag-alim sa mga balatian. Igsoon silingan basig usa sa hinungdan nganong wa ginanaayo, gumikan kay ang pagtuon nimo sa labaw makagagahom imuhang nalimtan. Panati pa. Ala sige. Ato lang po na nga hinuklugan mga igsoon atong pamalandungan basin sa upat ka aspeto nato sa kinabuhi, wa nimo napansin ang uban nga mga aspeto. We have 4 aspects of life. No, dili lang kay physical mo atong tutukan. Naadin ha mga igsoon ang ato ang espirituhanon nga pagbati, naadin ha ang emosyonal nga pagbati, naadin ha ang mental nga pagbati. O ang siyempre pa mga igsoon ikaupat na lang ng physical nato. Unya magsige tagtutok sa atong physical nga aspeto nya nahilim nakalimtan day nato ang uban nga mga aspeto sa atong kinabuhi. Mo na diharon. Di ba? So kini nga to ang programa muhaom kini sa atong mga igsoon nga dunay mga balatian, ilabi na gyud doon na kay problema mga kabirada, ayaw lang ginang kwarta. Okay. Leia Paha del Rosario, good morning. May buntag nimo diha asa manggaling ka karon ha, may buntag. Live na ta daw dito sa Maragusan nga bahin pinagi sa to ang Bob Radio. Eksklusibo lang gid mga igsoon ha. Ang ato ang live dirita nanukad sa ato ang Radio Birada DXGM 92.5 mga igsoon. Okay? Okay, gyud. Okay kayo. Sige, dayon na ang ato ang numero daw. Ingon si 571 Sir Wing di lagi matawagan imong number. Pero naka-text siya. Nisulod ang iyang text. Why? Bakit ngano? Ngano ka ni ha? Kitay natingala ning atong cellphone ba? Matingala ko na ay nagreklamo ba? Kapila ni kabisi sa ato ang programa? Naa daw dili kasulod pero wa pa tawag eh. Doon na nagpuyo nga engkanto siguro ni ako ang cellphone. Posible daw na ingon ang ato ang mga kining IT, no? Pati ang ato mga electronic communication engineer, no? Posible daw na nga kining ang imuhang number, no? Mabisi perminti bisag dili busy. Ogoy, nanay nagsugod ay gawak-wak ani ato cellphone. Sige daw katong mga nadiha karon nga nagtutok be. Sige daw i-dial do ninyo. Ay naminaw daw ang hacker karon. Alright, sige. Direta tong pagpapasahon ni text oman. Panyawan na gibutang sa box. Dili ni panyawan. Kang panyawan sagol na sa EXL makabuhay kapsul. Nakasulod si 842 na gidi ay. Naagyaw day. Salamat kay 842. Nakatawag na. Ninglaya sa siguro tong ato ang hacker siguro. Bunay angay nimo. Sige, i-hack pa ning number ni Sir Wing. Kaya petindaghanang mo laban sa mga. Good morning, Sir Wing. Makabuhay liniment oil. Gisulod sa box o giuyog-uyog from Juicy ng Kalapagan. Ay! Panati ba? Dagko. Ala, sige. Itawag ka na ang imong tubag ha. Kay para atong makurihiran. Inani ba ang matubag na to? Wow! Congratulations! Kana. Kung tama ang imuhang tubag, ingon ini ang madungog nimo human sa imuhang pagtubag. Wow! Congratulations!
pero og mali gani ang imuhang tubag. Mauna. Oo. Kaya kung ma-play natin yung Sorry My Love, abay, alam niya natin. Pero ang nindot kaayo o gahuman sa atong pagtubag, no? Ing-ini ang atong madungog. Wow! Congratulations! Okay kayo. Instant yun na yun, madawat ato atong papremyo mga kabirada. Wow! Sige na, sugo na taong tubag sa atong mga caller, be. Kaya di ta maglangan, di ta magdugay sa ato ang mga panag-uban-uban, mga igsoon. Kay daghan, kaayong nanawag dire. 524, oto, unahon na to is 524. Hello? Hello. Yes. Buntag. Oo, may buntag. Kinsa ni palihog? Nurse ng Matiaw. Si? Nurse ng Matiaw. MERS. MERS in short for mercy. Yes. Oh my goodness. Pila edad ni MERS? 65. 65. Oo. Membro na sa senior citizen? Membro. Ayan, God bless. Unsa man si MERS na anay maintenance wa pa. Naana, bila-bila man. Okay ra. Basta herbal mga mader. Oo, itry ang EXL Makabuhay Capsule, no? Kay herbal siya nga daghan kaayo og kining ato ang gisagol nga mga ingredients. Okay, nanay? Okay. Okay, sige. Ang tagna ni nanay, mo tagna ka nanay? Oo, unsa may tagna na to nanay? Ng XL capsule lagi sulod sa box. Sa box. Final answer nanay. Final. Oy! Sayang nanay. Oo. Sige. Salamat nanay, di na ka mo great. Salamat. Di na lang. Okay, bye-bye. Amping nanay. God bless. Okay. Si nanay ng nanay MERS, no, ng Matiaw. Ngano nga EXL Makabuhay Capsule mga igsoon, gumikan kay ang EXL Makabuhay Capsule 17 na ka mga ingredients, no, nga mga herbal natural mga kaigsoonan, no. Ang 17 na diha ang garlic, luya, turmeric, sitaba, gabon, lagundi, malunggay, neem tree, petindaghana. Imagine na rago ng 17 out of sa uban nga mga herbal kami 17 ang EXL Makabuhay. O ana na ka kining bisa ang ato ang herbal capsule mga igsoon. Okay, dirita sa atong mga text messages mga igsoon ha. Ato sa pagtaga ni mga text. Ingon ni 838 unsa patagna Sir Wing. Oo, ang patagna nato mga kabirada naara diri sa atubangan ni Birada Wing. Kadtong nagtutok tong live makita karon ang box, no. Unsay sulod sa atong box? Akong uyogon o sa ha. Siyaro madungog magina. Ang uyog nato mga igsoon. Ang giuyog nato ang EXL Lives and Herbs nga box. So, mao na ang sulod ana mga kamakubuhay, tag-ana kung unsay sulod og matag-anan, no? 300 pesos ang papremyo karong adlaw. Og di matag-anan, magdugang ni sunod adlaw mga igsoon. Ayun! Pa-shout out ko kay Kulit diri sa Mayo. Oy, maayong buntag diha sa Mayo. Maayong buntag diha kaninyong tanan. Ingon si Hazel Jean sane? Bunod. May buntag ninyo diha ha. Dirita kang 681, good morning sir. Timbaya mi diri sa Barangay Science, naglanog-lanog imuhang tingog unsa gyud kaha na sulod sir no. I-try lang. Kayo pag matag-anan nimo, wow na wow. Wow na gyud. Ingon po ni 831 na ako atag na ana sir butong masud ang butong dire. Alright, sige, dirita kang 842. Unsay klo Kuya Wing? Ang klo ni ini nag-inusara ni. Usa ni kabutang
nga gikuha sa iyahang kauban. Gitanggal ba? Partner maguni siya unya di na ni siya magamit kay gibira ni gibunlot ngadto sa iyahang partner. Mao nay clue. Oh yeah. Ala sige. Unya mga igsoon. Sama ra gud na mga kining mga kabirada. Oo, partner gina. Ang EXL Makabuhay Capsule partner na siya sa mga masustansya nga mga pagkaon like gulay, prutas, mga utanon, isda. Karne syempre manginahanglan gyud tag karne sa gihapon. Gumikan kay ang karne no pag unod okay ra na. Pero ayo ginang fats mga igsoon ha. Lisod kay na. Partner na siya mga kamakabuhay. Kumikan kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Diyot lang nisulod ba natong cooler. Unya na nato tiwaso nagbasa ng atoang EXL Makabuhay Plus ha. Ato sang dawaton si 782 na spikas linya. Hello, may buntag. Good morning. Yes, good morning. Sino po sila? Si Elizabeth ni sa Katmunan Community Resort. Ay, Elizabeth ng Katmunan. Abay, kumusta po, Elizabeth? Ay, okay ra, sir. Ay, naku ha, okay, giday kayo. Kadto maning si Elizabeth, minyo na no? Minyo, sir, minyo. Pila gani anak? Unom. Ang edad pila? Tungtong ng 50. Wow, thank you Lord kayo. Mag-maintain gyud ka og kapsulang EXL Life, EXL Makabuhay Plus ha. Ila man na, sir, mapalit na to nagbutika, no? Mapalit tag 20 pesos. 20. Yes, okay, sige. Mutag-an ka? Oo. Sige, mutag-an si Nanay Elizabeth ng Katmunan. Unsa may tag-an ni Elizabeth? Tag-an lang yun nino, tag-an. Bakos na, sir. Ha? Bakos, gisulod sa bak. Bakos nga gisulod sa box. Final answer. Final na. Di na ginamaotro. Di na, I'm sorry na ron. Nanay. Mo na giingon nanay nga better luck next time. Sige, sir, salamat. Lamat, itimbayan na imo mga silingan diha nga mga butan. Mga kaubanan diri sa resort, si Yenyen, Lotlot, si Jobe, si Nini, si Daday, si Jasmine. Nakabantay ko. Nanay, wala kay kuan, wala kay kaubang laki. Wala, mga babae ra gyud mi diri nagbantay. Sige. Salamat Nanay Elizabeth. Sige, salamat po. Okay, bye-bye. God bless. Bye-bye. Sige. Sige, padayon ta mga igsoon. Alright, sige, relax lang ha. Nagi nag-text ni Sir Wing usaon ako pagsulod. Busy na daw kayo. Duhani ka number ni Birada Wing, pwede ninyong tawagan ng duha. 0997-224-3591. Mauna ang isa. Ang isa ka number po, 0929-413-0313. Kuha na nanay. Kuha na tatay. Kadtong mga makakuhaan pwede ninyo iregalo sa umaabot nga kapaskuhan. 76 days na lang, Pasko na. Mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami na? Isabit mo na ba ang parol? Di ba? Pidigin nato na kining iandam sa atong pagregalo sa ato ang mga inaanak sa kapaskuhan. Og makuha. Di ba? Ana magina. Pero ato lang ipahinomdom sa inyo ha. Adlaw karong Lunes mga igsoon, usa gani ingon sa isang linggong pag-ibig pag Lunes. Lunes nang tayo'y magkakilala. Aba. Kaya nga. Nung Lunes daw sila nagkakilala. Ayan lang.
Kaya mga kababayan, mga kamakabuhay, mga kabirada, ato lang yung ipasuwabi ang ato ang maayong pagtagad mga igsoon ha. Unsa may problema nimo din ha. Unsa may kinaiya sa imuhang higala, i-enjoy lang. Doon na kay kalagot ay ikanta ra na. I like your style lang. Lagi ba? Sige. Ay nako mga kaigsoon na biti pandaghana dire sa ato ang mga kaigsunan nga naghatag og mga mensahe. EXL Soap akong tubag DJ. Ingon ni Hazel Bunod. EXL Soap. Wow. Haha. Nako bidabe. Tanaw na to ni sakto bagid ni ha. Agay. Hala, sige. Hazel. Sir, unsay tigmo? Ang tigmo, ako anang gipalabyog lagay. Ang tigmo, sama na sa What's in the Box. Ang tigmo, unsay sulod sa EXL Life and Herbs nga box nga ako ang gikulo-kulo ro ni Ara. Ala! Ay. Maunay tigmo. Tigmo ba'y tawag ka na? Dili siya tigmo. Kuha na siya, tag-an ra na. Kung sabagay, ang tag-an o tigmo, paparihar naman na ay. Ay, nako. Grabe daw kalingaw ni Mama Linda, sir. Itimbaya ragod mi palihog diri sa... Saan eh? Kamo. Asa madapit ng kamo? Palihog ko, Texter. Asa dapit ng kamo? Na-enjoy hinugog samot aning kamo ni mo. 110. Kindly please give the clue so that we can answer your question. Oh my goodness. Nagsunggo si Biradawing aning 110. Iyot lang. Na 951 Kabiradawing palihog ibalik og kulo-kulo agay. Okay, butan kay Biradawing akong tumano na inyohang request na rao. Paminawa ang kulo-kulo ha, unsay nga tingog? Hala. Grabe. Ang clue nga akong gitunol kaganiha sa inyo mga kabirada sayon ra kayo. Usan duha magud ni siya o niya giibot sa iyang kauban. Mo nang di na siya magamit. Pero wa pa ni siya giibot sa dito siyang kauban, magamit ni. Mo na clue ha. Grabe. Ingon pod si 953, ako ang tagda ana Sir Lunggong. Ay, humana ng Lunggong. Gitag-ana ng Lunggong ha. Gitag-ana ng Lunggong. Okay. Dirita kang 758. Capsule po, Kuya Biradawing. EXL capsule? Mali na daan. When we talk about capsule, di na mao ha. Dirita, sir, unsay tigmo. Mo lagi na. Mo na ng tigmo lagi. Manaman ini. Okay. Dili na 838. Dili 838. Padayon ta ang EXL makabuhay capsule mga igsoon, no? Sa ako anang gihisgutan daan nga 17 ka mga ingredients. Na din ha ang panyawan, asitaba, neem tree, moringa or kanang malunggay, ahos, turmeric, guyabano, cinnamon, lagunde, oregano, sambong, serpentina, mangustin, vitamin C, nga dunay kanang sodium ascorbate, o mga vitamin B, vitamin B complex, B1, B6, B12. Siyaro patidaghan na ana. Inana kagarantisado ang ato ang EXL makabuhay capsule. No, usa siya ka kining herbal natural nga
gipang saksak sinagol tanan ang mga herbal nga piting daghana. Mao na sa isa pa lang daan ka herbal mga igsoon, daghana kasiyag mahatag matunol nga benepisyo tong lawas. Ilabi pa gyud nga perting daghana ang mga herbal nga nahisagol niining maong kapsula. So diha pa lang daan sa kapsula no nga EXL Makabuhay Plus, daghan kaayo siya makuha mahatag nga benepisyo mga igsoon. Usa ni siya ka immune booster. Mao na nga katong mga igsoon ninyo na mga paryente nga mga galuya, nindot kaayo ni mga igsoon nga mahatag sa ato nato sa ilaha. Daghang kay kailas biradawing nga no ato ang gitagaan og EXL Makabuhay Capsule. Dako na kaayo og nahatag nga tabang ngadto kanila. Sige. Okay. 368 wow na wow di ay sir no. Wow gani kaadto. Pila ang kapsul? 20 pesos. Oo. 20 pesos ang atong kapsula unya. Dili ta angay mabalaka niini nga kapsul kay tanan nga mga butika diri sa atong syudad sa Mati. Tibuok nasod Pilipinas. Dili lang, no, dili tibuok nasod Pilipinas kay ang ato ani nga kining naka-concentrate ta karon sa atong mga butika, no. Tungod sa kakulangon pa sa ato ang mga mag-deliver perting hindi man kayo sa uban nga mga lugar ni igsoon. Oo, mo na ang ato ang availability sa ato ang capsule sa atong EXL Makabuhay Plus diri sa Mindanao og sa Visayas pa lang ta nakahuman og deliver sa mga butika. Imagine ra gud ang Davao Oriental pa lang nga mga butika, sobra gatos na ka butika. Ilabi pa gyud og Region 11 unya pag abot sa Region 11 pila ka region ang Pilipinas. 18 patrigana. Mao na igsoon nga ang katong mga naa sa ato ang kining NCR nga kining dapit no sa Luzon nga isla, pwede mo order sa ato app via Lazada no sa ato ang online store sa Lazada o sa Shopee mga igsoon. Pwede mo request din ha or pwede mo mag-order mga kamakabuhay no COD, cash on delivery mga kaigsuonan. Labi na po sa ato ang mga OFW no, pwede man mo order via kining online store no sa ato ang Lazada o sa Shopee mga kaigsuonan. Available na. Pero diri sa Luzon o sa Visayas o sa Mindanao no naanatay available sa mga butika mga igsoon. Alright? Basin charger Kuya Wing. Ang sulod charger? Wow. Aha. Kahit nahimot ko ani ni 539. Sir, unsa jud ka na sir no, nahurot naman og tag-an sa mga muta. Oy, wala pa oy. Okay og nahurot na matag-anan unta. Wala pa. Wa pa gani mo nakatag-an sa mga gamit na di as kusina? Wa pa gani mo nakatag-an sa mga gamit na di as kwarto? Wa pa gani ninyo nahurot og tag-an na diha sa kining banyo? Wa pa gani ninyo na mention tanan ang gamit diha sa sakyanan? Wa pa gani ninyo na mention ang gamit diha sa opisina? Di ba? So wa pa nahurot. Ay nako. 538 sir, ang ako ang tag-an ana sir cellphone nga 8110. Ula, napay 8110 dili kayo ko ano, prepare nga tingog sa ano? Luya sa cellphone no, ginani mohang cellphone ba giuyog-uyog. Buak ang LCD. Human ang kontak. Nawala ang tanang kontak. Impas. Okay, sige. Dirita sa ato ang panaguban-uban sa live dire. Dirita tutok sa ato ang mga nagmensahe be. EXL cream. Kini si Hazel Jean Bunod ba? Gihurot na lang giniya ang produkto sa EXL Lives and Herbs. Okay. EXL soap akong tubag DJ. Ala sige.
Okay, sige. 783, good morning Sir Wing. Ang ako ang pangutana kabahin sa ako ang manghod nga dili proper ang iyaha menstruation siguro ni. Pwede ba na sa anak nga balatian? Yes, pwede kayo. Pwede jud kayo. Makaingon gyud birada Wing nga okay jud kayo na gumikan kay tested ni sa ako ang asawa. No, wala dili kining dili kanang ang schedule sa ako ang kapikas mga igsoon sa iyahang pagmins sa una, no, dili kining magsigig kalayag ba gani usahay mulampas, no, moabot og 6 weeks bago magmins siya nya napoy isa ka bulan, no, nga wala gyud pagka ikaduha ka bulan mo'y pagmins na pud niya. Pero sa dihang mitumar ang ako ang asawa sa EXL Makabuhay Plus, nindot na kaayo ang iyahang menstrual cycle, no, kay normal na kaayo mga kamakabuhay. Inana kanindot ang ato ang EXL Makabuhay Plus. Doon na po ko'y kauban nga usa ka magsisibya mga igsoon, usa ka diabetic mga kabirada. Imagine ra gud nang 18, iting taasa na ba ang iyahang sugar 18. Ang iyahagong apektado na iyahang mata, no, maghap na. Duha ka semana nga ininom niini sa EXL Makabuhay Capsule. Pagbalik niya pa check sa iyahang sugar, giundangan og EXL, no? Giundangan niya ang EXL Makabuhay gumikan kay niabot og 5. Pag-undang ni ato nibalik siya after 3 days, balik na siya inom, nag-maintain na lang og tag-isa ka kapsula. Kay atong panahon na nga pag-test sa iyahang sugar ni abot og 18 straight, no, tag-duha, duhas buntag, duhas udto, duha sa hapon. I-straight yun na mga igsoon. Pagpa-check niya, mo na to'y nahitabo, no, nimbaba og maayo ang iyahang sugar. Good morning sir, ulo sa charger na po na USB. Talaga ha? Oh my goodness. Dit lang. Dirita. Ingon pod ni 560, ako atubag ana sir, mouse sa computer. Ala, og mouse guba. Og mouse pa ni niya atong giuyog-uyag guba. Talaga. Oo. Apo diri ingon ni 201, ako tubag sir, wire na nga gituyok unya giputol. Abot nag wire. Naabot nag wire ang atong mga kabirada. Agay dirita. Sa ako atubag sir, pwede itawag. Pwede kayo. Pwede kayo o itawag nimo ang tubag, mas maayo. Okay, kadtong mutawag na ay tsansa nga ato apag yung pautruhon. Ako ang tubag ana sir kay kuko nga giputol-putol. Hala, niabot ng kuko. Oo. Wa pa ninyo nahurot og pangutana lagi. Okay, sige, direta sa ato karon nga panag-uban-uban mga igsoon, no? Ato to padayon tong kabahin bitaw sa unsaon nato nga kining mapabalik nato normal ang ato ang kining panglawas, no, mamahimo siya nga healthy ba, no, from kining daghag balatian. Kung ma-follow, kung masunod lang nato igsoon kanang New Start, no? Ang New Start nga acronym, no? New. N stands for nutrition, E stands for exercise, W water, o niya S sunlight, T temperance, o niya asa na ta? New Start, A ang litrang A, air. O niya R, rest.
O ang T nga last, trust in God. Kana mga igsoon, pila na ka letra in EW? START. 8 ka mga letra mga igsoon. Itawag na siya 8 laws of health. Mga butang na igsoon nga dili na nato kinahanglan paliton. Ngunay tinuod. Nutrition na na diha sa ato ang tugkaran, no? Kung doon na tayo mga tanom, mga igsoon nga mga prutas, gulay, ato na siyang makuha, makaon, no? Kung doon na tayo mga tanom. Pero way tanom, syempre normal mo palit yung tani ana. Ato lang na nga kaunon mga igsoon, labi na gyud og kanabitang wa nagi-spray-sprayhan nga mga utanon, wa nagi pang spray-sprayhan nga mga prutas. Sigurado luwas gyud na mga igsoon, no, sa kanang ginatawag nato og mga synthetic nga mga produkto. Ang E, ang exercise igsoon, imuha ra ng buhaton, no, kung di ka tapulan nga magsige na laghigda, dapat yun exercise. Human sa exercise mga igsoon, gikapoy ka, galuya ka, nauhaw ka, di pa yung ka mo inom og tubig, na sigurado yun ang sakit mag-anam kadaghan. Nga naman, wala na may tubig nga mo supply sa imuhang lawas. Ang tubig, water is life, ika nga. Unya, di pag yun di mo tagaan og kining insakto nga tubig ang lawas, mauna nga daghan kaayong mo trigger nga mga sakit igsoon. Unsay ingon sa WHO, unsay ingon sa World Health Organization, almost 90% ang mga Filipino nga wala nakasubay sa 8 glasses a day. Panati pa! Mauna nga ang kagahi sa ulos mga Pilipino, posible nga apil ka. Nga ikaw nga wa nagsubay sa kining 8 glasses a day. Sunod sa water, kanang sunshine. Sunshine. Sunshine igsoon, pasabot ni ana nga gikinahanglan ang atong lawas ato apong patilawon og init sa adlaw. Normal nga kainit igsoon nga gikan sa adlaw. Ang sunshine gikinahanglan kaayo sa ato ang lawas na mga kaigsonan. 10 to 15 minutes. Bahala og udto, bahalag unsang orasa, basta gikinahanglan og init na po kayo, dapat naalang kas mga 10 minutes nga magbuwad. Ayaw tuwa na ngang makakanser. Ang kanang sunlight, nganuman lagi na mga mag-uuma nga gikas buntang hantod na hapon na sigilag buwad. Buwad sa init. Di ba? Kinahanglan gyud og sunshine ang atong lawas mga igsoon. Kay para sa ragod na sa tanom og di na makatilaw og sunlight ang tanom, di ba lahi gyud, no? Ana gina. O siyempre mga igsoon, ang litrang T nga temperance, ikinahanglan gyud na nga ang pagkontrola, ang pagpigil. Kanang temperance nimo ba i-control gyud. Pag moingon nga ang limit nimo sa imuhang asin, gikinahanglan isa lang ka teaspoon, no. Unya kay moingon ka lami man ang ginamos god si Ruweng, lami man gyud ang buwad god si Ruweng, tuan na nya dungagan pa yung sausawan, ang sausawan gibutang ag suka, butang ang gyapog asin. Unya ang Pilipino kay nailag yun sa kining adobo, unsa may naa sa adobo, ang tuyo, perting daghanag asin gihapon. Kinahanglan atong makontrola ang atong temperance mga kabirada, kay makontrola lang nato na tanan nga 8 ka mga balaod ni ana nga panglawas mga igsoon. Healthy kayo. Unsa pa ang air, no? Kinahanglan tag presko nga hangin nga hanggabon. Mao na nga ang uban nato nga mga igsoon nilabi na gid naa nagpuyo sa mga populated nga area. Kanang polluted di ay populated. Sa mga polluted nga area, mas kuan gyud ang ilahang kuan igsoon, no? Mas prone kayo sila sa mga sakit mga igsoon. Mao na nga kinahanglan nga mohanggab ta og fresh air,
no? Kasagaran nga mga fresh air ato nang mahanggab na sa kanang layo sa mga balay, layo sa mga daghan kaayo ga tao, daghag mga sakyanan, labi na mga tambutso din ha nga mag-itom na gani. Ato kas ilalom anang mga punuan sa kahoy. Ayaw anang mangga nga giisprihan ha. Kay mao ra manggihapon punuan lagi sa kahoy na pero doon naman po'y chemical nga gi-spray. Awa gihapon na, di gihapon na fresh air. Mahanggab na to ang mga fresh nga air, no, kanang sa kakahuyan nga walay mga chemical nga midagpat. Unya ang R, no, katapusan nga R, rest. Lawas igsoon kinahanglan yung pahuway. Kanang moingon nga kaya rin is lawas Sir Wing pero gikinahanglan yun og pahulay. Ayaw pug pasubra kay ang tanan nga butang pasubraan di maayo. Niya pahulay ka og sobra pa sa kining oras nga kinahanglan, lapas na ka tinapuan na. Agang katapusan nga ti mga igsoon sa new start nga walo ka mga balaod nga sa pagmintinar sa tong panglawas ang trust in God. Ikaw igsoon nga naminaw basig wala ka ni ana, mao na. Dapat na adjud kay pagsalig nga tus labawng makagagahom. I am not mentioning the religion here, pero ang atoa din ha ang pagsalig nato nga tus labawng makagagahom mao na importante kaayo. Sige, kamuting kahoy ako tubag na sir gikuha diha sa Don Enrique. Yawa ni 842. Doon na di ay kamuting kahoy diha sa Don Enrique. Allah ha, kamuting kahoy nga gikuha sa Don Enrique. Oo. Ay nako talaga ha. Tanglad sir katutis. Unsa man ning tanglad nga nya katutis ang sulod sa box na to? Sir Wing, morning, unsa pay lain closer? Aha. Ang lain pa nga klo, gawas atong ang klo ani ganiha nga akong gitunol. Duha ni siya kabutang partner niya gikuha gibunlot siya dito siyang kauban mo ning solo na lang ni. Di na ni magamit kay gibulag man ni sa iyang kauban. Grabe na nga klo. Petinaghana na nga klo. Unya kining sulod sa box nato mga kaigsuonan, no? Pwede ni siyang gamiton sa tigulang, pwede sa bata, pwede ni nanay, pwede ni tatay, pwede sa tanan. Nako ha. Ay sorry kayo katong mga nanawag ha, no, aday nato natubag. Mao na lagi siguro tag ator ko ni ibalhin ris tubangan be. Ibalhin tubangan kay para matubag yun day nato. Good morning Sir Wing, ang ako ang mama dili siya normal ang means pwede ba sa edad 6 Sige, pwede kayo. Okay. Di kita niya ipaminsin iyang pangalan. Hala, sige. Texter. Pwede kayo na si mong mama. Basta ang atuan ni mga igsoon ha, katong mga gaduda din ha, nga dili pwede ni sa mga buros nga mga kaigsuonan nato, no, ang EXL Makabuhay Capsule. Pero ang atong mga kabataan din ha, pwede ra kayo. Usa ni siya ka dietary food supplement. But pasabot sa dietary food supplement, inig inom nimo aning EXL Makabuhay Plus, dili ni siya makapatambok. Oo, kay naaman ang dietary food supplement tato igsoon. Kita ninyo biradawing o makatambok pa ni amura tag drum ani. Di man ta murag drum. Muraraman o garapon. Okay. Kadali lang ha. Ingon ni Chris, ako ang ganahan anang EXL Makabuhay sir
kay kondisyon ang lawas nako unya maayo ang pagbawas nako. Okay gina, tama na imuhang giingon Chris. Okay, pariha kita gibati. Mo na katong atong mga igsuon nga naminaw karon nga dili normal ang ilahang pagbawas bitaw. Naamang gyud na mga igsuon, no, naamang gyud tay mga igsuon nga inana ilahang problema. Nayuban gani nga tagduha ka adlaw bago makabawas. Kana nga problema sulbad na sa atong EXL Makabuhay Capsule. Mao na ang nakanindot nining ato ang produkto mga igsuon. Katong ato ang gipapaminaw diha sa inyo nga si Nanay Lunila bitaw Kabarugyas, no, taga Kalinan, no, sa Sakups, Davao City. Usa to ka kining cancer patient mga igsoon. Ang iyahang cancer sa tutoy, no, nga di na gid niya maantoy ang kabaho mga igsoon, inana ka grabe, no, ang iyahang balatian. Pero sa diha nga ang EXL Makabuhay Capsule mao iyahang gitumar, no, straight mga igsoon, nawa gid na ang iyahang balatian nga kanang kabahin sa iyahang tutoy mga igsoon. So inana kanindot ang ato ang kapsula. Mosa kadtong mga kaigsunan, mga kabirada nato dinahang wa pa nakasuway sa kanindot nining atong EXL Makabuhay Capsule. Ang ato ang kapsula available sa nagkadaiya nga mga butika mga igsoon. Okay. Agara kayo, ingon pa si 378 tay Sir Wing, ang ako ang tag-an ana sir kay panit na sa balbakwa. Napay panit ba ang balbakwa? Grabe yun ha. Another clue please kay ingon ni Elma. Ang gingon ni Elma, another clue please kay Maura. My goodness. Sige. Bitit sir, unsa nang bitit? Sorry ha, pasensya di kayo ko aware ana unsa nang bitit. Ingon po ni 356 Sir Wing, ang ako alang i-greet me diri okay na mi daog na mi ana. Asa man mo dapit? Oo. Pakikumpleto para atong i-shout out. Pakikumpleto ha. 229. Hi sir, maayong morning. Itimbaya ra good palihog ako ang mga kauban naglabas samtang nagsigig katawa na minaw sa imuha. Salamat. Oo. Asa man mo dapita? Oo, asa mo lang laba. Oo. May buntag diha sa inyo ha, mga labandero. Oo. Amping mo sa pagpanglaba basig ang inyo ha pag kuso-kuso diha, di na maong gikuso-kuso. Oo. Pag banlaw wa pa day nakuha ang hugaw. Murag kag parehas ni Birada Wing sa una, no? Kay uso pa man sa moa sa una ang lampin. Nang laba si Birada Wing kay siyempre nanganak ko ng akong asawa, ako'y nang laba. Nya duha ka sakong laba gilabhan. Natingala kong asawa kay wa pa isa ka oras na human ako. Inighalay nako bitaw, nakita dito na apay mga buling. Una nahalata gyud. Sir Wing, maayong buntag, ang akong tubag iring Arios dai binakog iring. Iring sungkaban. Iring di ay. Kanang Arios ba Arios. Hala. Isa dai bitaw. Ingon si 011 Arios. Hala. Gamay na lang yun. Hapit na. Matag-anan man ka ni karon na. So, napatay pipila ka mga minuto. Duha na lang ka minuto. Basta kay ang iring. Hapit na ng iring. Nako talaga ha. Gamay na lang. Basta ha. Uy, mga igsoon, ni sulod na magining ato ang pagpahinomdom.
Oo, basta inani gani mga kabirada nga tingog ha. Hinay-hinay na tagpananghid, gumikan kay wa naging nahibilin sa tong panaguban-uban. Salamat kayo ninyo mga silingan. Si Ruing akong tubag pendant nga gold. Hala, gamay na lang yun. Apa na niini karon nga takna mga igsoon. Panahon na gyud nga ato ang tikyo po ng atong programa. Kumikan kay wa nagyoy wa nagyoy oras nga nahibilin sa atong programa. Ang tudugma pohon samang oras ug sa samang istasyon. Igsoon silingan, kung gusto nimo nga ang imuhang edad madungagan pa, lawas nimo atimana. Labi na kung ang imuhang pamilya mahal nimo sila, lawas nimo atimana. Pakana og mga masustansyado nga mga pagkaon ug mintina ang kahapsay sa imuhang panglawas. Ang EXL Makabuhay Capsule usa ka tested and proven nato igsoon sa tong lawas ug sa tong pamilya ang kaanindot ni ining maong kapsula. So para sa atong mga kaigsunan nga wa pa nakasuway ni ining kaanindot sa atong kapsula, available sa ato ang nagkadaiya nga mga parmasya. Diri na lamang kita sa atong panaguban-uban taman. Kita-kita dungog-dungog ra gihapon ta samang oras ug sa samang istasyon igsoon. Bye-bye mga kaigsunan. Kung gusto ka nga sila kanimo mawili. Halapag koge, daghang salamat baby. Kini si Birada Wing Kawili. Love you lagi. Bye-bye. God bless everyone.